Good morning. Maayong adlaw kaninyong tanan, mga higala o mga kaigsuonan. O kumusta diha sa atong mga kaigsuonan sa Masbate, Cebu, Davao, diha sa uban pang dapit, Luzon, Visayas o Mindanao. Ani ana usab kining atong Cebuano Bible Study o ika-8 bahin na kini, lesson number 8, Cebuano Bible Study. Gibuhat sa Dios ang mga anghel o manulunda sa adlaw ikaupat ug ang tao sa adlaw ikaunom. Mga higala o mga igsoon, importante kini kaayo ang atong Bible study kay aron atong maila ang Dios nga makagagahom. Kay matud pa sa Biblia ang kinabuhi nga walay katapusan ato lamang madawat kung atong mailhan ang Dios nga makagagahom sa tanan. Busa hinautunta nga anaa kamo sa maayong panglawas, mahimsog sa kanunay o kanang uban usab nga anaa sa balatian sa banig sa kasakit. Hinautunta nga makadawat kamo o pagka maayong lawas inubanan sa kaluoy o pagtugot sa Ginoo kay siya makagagahom o siya usab mapailubon sa atong tanan, andam siya nga mudawat o magatabang kanato sa kanunay. Busa mga higala o mga igsuon, atong sugdan kining atong tulumanon dinhi sa social media. Lesson 8, Cebuano Bible Study. Gibuhat sa Dios ang mga anghel o manulunda sa adlaw ikaupat o ang tao sa adlaw ikaunom. Sa miagi natong Bible study, atong nailhan nga ang Ginoo usa lamang. Siya naginusara sa wala pa pagahimua ang yuta, langit o ang tanang mga butang. Salmo 92. O siya tungod kay naginusara lamang, singular, wala siya kauban, ang iyang pagka-Dios sa Hebreo hanon nga panultihon siya El siya, El in singular form. Ang El singular form sa pulong nga Dios o kaha God. So sa wala pa niya himua ang yuta, langit o tanang butang, ang Dios usa lamang ug siya naginusara, siya singular sa Dios nga El. Busa mga higala, ang Dios sa natural niya nga kinaiya, siya espiritu. O sa iyang pagka-Dios, siya balaan. So, espiritu ang Dios, Juan 4:24,
O siya balaan, Josue Kapitulo 24, versikulo 9, o mauman usab Leviticus Kapitulo 11, versikulo 44. O sa iyang pagka-Dios, ana-ana kaniya ang tanang gahom o tanang kaalam. Og ang tanang gahom o kaalam og maumanusab ang pulong na nga diha na sa Dios, kauban na niya sa iyang pagka-Dios ang iyang kaalam, ang iyang gahom ug ang iyang pulong, mauusab kini ang iyang gigamit sa sinugdan aron sa pagbuhat sa tanang mga butang. O kining kinaadman, gahom, kaalam o salabutan sa Dios, matud pa sa Biblia, mao kini ang Kristo sa Dios. Busa buhat sa Dios ang yuta, pinaagi sa iyang gahom, gitukod niya ang kalibutan, pinaagi sa iyang kinaadman, gibuklad ang kalangitan, pinaagi sa iyang salabutan. Jeremias Kapitulo 10, versikulo 12, o gihimo sa Dios sa sinugdan, mao ang pagsulti o paglitok sa pulong aron ang tanang mga butang iyang pagahimuon. Sa Salmo Kapitulo 33, versikulo 6 o 9, pinaagi sa pulong ni Jehova nabuhat ang langit ug ang tanan nga mga panon nila, pinaagi sa gininhawa sa iyang bakba, kay siya misulti ug kini nahimo, siya misugo ug kini milungtad. Busa pinaagi sa pulong ni Jehova ug pinaagi sa iyang gahom, kinaadman ug salabutan. Matud pa ni Apostol San Pablo sa unang Korinto Kapitulo 1, versikulo 24, mao kini ang Kristo sa Dios. Na pinaagi sa iyang Kristo, gibuhat sa Dios ang yuta, langit o ang tanang mga butang. Sa Old Testament times, ang Kristo sa Dios dili pa sa tawhanon nga kinaiya. Dili pa tao ang Kristo, kundili siya usa lamang nga gipanag-iya sa Dios nga mao ang iyang pulong, ang iyang gahom o kinaadman, kaalam o salabutan. Busa tataw kaayo kanato mga higala, ang Dios sa wala pa niya himua ang langit ug yuta ug tanang butang, kauban na niya ang iyang Kristo nga mao ang iyang gahom, kaalam, kinaadman, pulong o salabutan. O pinaagi kaniya nahimo ang tanan. Busa mga higala, sa ikaupat kaadlaw gihimo usab sa Dios ang iyang mga anghel o mga manulunda. O kining mga anghel o mga manulunda nga iyang mga alagad, gihimo kini sa Dios nga si Jehova sa ikaupat nga adlaw.
Genesis Kapitulo 1, versikulo 16c. Gibuhat usab niya ang mga bituon, kining mga bituon dili lamang mga yanong mga bituon nga makita nato sa atong mga mata nga nagasiga sa kalangitan, kundili mga bituon usab nga mga espirituhanon nga dili ingon kanato, mga higala. Nga ang bituon dili lamang mga bituon sa langit nga atong nakita sa kahitasan, kundili aduna usab laing mga bituon nga espirituhanon kana ginatawag sa Dios nga mga manulunda o kaha iyang mga anghel. Kay matud pa sa Biblia, ang pinulungan nga bituon kini naga hatag o buot pagsabot niini nga adunay mga lawas nga langit nun ug aduna usab mga lawas nga yutan-on. Apan lain ang kasanag sa mga langit nun ug lain usab ang kasanag sa mga yutan-on. Unang Korinto 15 versikulo 40. Sa ato pa, adunay gilalang ang Dios nga makita nato sa atong mga mata, mao kana mga physical being. Unya mahimo usab siya og mga espirituhanon nga mga butang, mao kana ang mga espiritu usab sama kaniya. O ginatawag kana sa Biblia nga bituon nga gihimo sa Dios ikaupat ka adlaw, apan kini nagbuot ipasabot nga ang bituon dili lamang mga bituon physical kundi bituon usab nga espirituhanon nga mao ang iyang mga anghel. Busa sa unang Korinto Kapitulo 15 versikulo 41, lain ang kasanag sa laing bituon. Nga sa ato pa, bituon nga makita sa atong mga mata o bituon usab nga mga espirituhanon. Ang lain nga kasanag sa laing bituon mao ang mga bituon nga mga espirituhanon nga gibuhat sa Dios nga sila mga manulunda o mga anghel sa Dios. O ang pinulungan nga bituon gipadayag kini sa libro sa Pinadayag Kapitulo 12 versikulo 3 o 4 o Pinadayag Kapitulo 12 versikulo 7 o 9 nga ang pulong nga bituon nga mao kini ang gipadayag nga mga anghel o mga manulunda sa Dios nga dito iyang kauban sa kalangitan. O dihang gihimo sa Dios nga si Jehova ang iyang mga manulunda o kaha mga anghel nga ginatawag nga mga bituon, sila nagaingon ang Dios nga ginatawag sila nga mga Dios. Sa ito pa tungod kay ang Dios Espiritu, iyang gihimo usab ang iyang mga anghel o mga manulunda bilang Espiritu usab sama kaniya. O ang Espiritu sama kana sa hangin nga dili nato makita. So atong madungog ang huros sa hangin, apan dili nato makita ang hangin. Mao kana ang kinaiya sa Espiritu. Busa ang mga manulunda nga gihimo sa Dios ikaupat kaadlaw, ginatawag kini niya nga mga Dios. Kay ang Dios Espiritu, siya
Sa iyang pag-inusara, ang tawag kaniya El. Sa ato pa singular, usa lamang ang Dios. Apan diyan gihimo niya ang mga anghel nga sama niya nga espiritu, kay ang Dios espiritu, gitawag usab niya ang mga anghel o ka mga manulunda nga mga Dios. Matug pa sa Ginoo sa Salmo 82:6, matud pa ni Jehova, ako miingon kamo mga Dios, o kamong tanan mga anak sa hataas o yamot. Busa dihang gihimo ni Ginoong Jehova nga siya ang Dios nga usa lamang. Sa Hebrewanon ginatawag siya nga El. Paghimo niya sa mga espirituhanon nga mga bituon nga mao ang iyang mga manulunda, iyang gitawag ang mga anghel nga kamo mga Dios. Nganong tawag sa ila mga Dios kay sila espiritu man usab sama kang Jehova. O ang tawag niya na sa mga anghel kamo mga Dios, buti sabot kay daghan ang mga anghel nga gitawag mga Dios. Ang tawag ni Jehova kanila Elohim, plural sa Dios, mga higala. Busa atong timan-an, ang Dios nga usara nga mao si Jehova, siya El, singular. Unya iyan ang gihimo ang mga espirituhanon nga mga bituon nga mao ang iyang mga anghel, gitawag niya nga mga Dios, kamo Elohim, buti pa sabot kamo mga Dios, o anak kamo sa hataas o yamot. Sa ato pa ang mga anghel mga anak sa Dios. O gawas pa niya na ang Dios sa ikaupat ka adlaw aduna na siya'y kauban nga mga Dios. Buti pa sabot si Jehova nga magbubuhat sa tanan, may buhat og mga Dios nga mao ang iyang mga anghel. Busa aduna nay kauban si Jehova, ang iyang kauban sama kaniya nga espiritu, ginatawag niya nga mga Dios, ipasabot Elohim. Busa si Jehova kauban ang iyang mga anghel sa kinatibuk-an nga managkauban sila, ang tawag kanila Elohim. Busa ginatawag usab si Jehova nga Elohim, kaya aduna naman siya kauban nga mga anghel. Salmo kapitulo 82 bersikulo 1 o 6. Busa mga higala, tungod kay aduna na may kauban ang Dios sa ikaupat ka adlaw, iyang gihimo ang tao sa ikaunom ka adlaw. Nahisulat kini sa Henesis kapitulo 1 bersikulo 26 o 27. O miingon ang Dios, buhaton nato sumala sa atong dagway, ingon sa kasama nato. O gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway, sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki o babae, iyang gibuhat sila. So tungod kay aduna na may kauban ang Dios nga mga anghel sa ikaupat ka adlaw,
Busa miingon siya, buhato nato. Sumala sa atong dagway, ingon sa kasama nato ang tao. Sa Hebrewanon, ang pulong Dios sa Genesis 1:26 o 27, Elohim. Timaan nato mga higala sa Salmo 92, diyan naginusara pa ang ang Dios. Salmo 92, diyan naginusara pa siya ang Dios singular, siya El. Sa Hebrewanon, singular form of God, El. Og dihang aduna na siya ay kauban nga mga anghel nga iyang gihimo nga mga espiritu, ang buot ipasabot matupad niya kamo mga Dios, sa ato pa kamo mga Elohim. Aduna na ni kauban ang Dios nga mga Elohim. Busa ang Dios kauban niya mga anghel, Elohim. Busa sa Genesis 1:26 ug 27, ang pulong nga Dios dinhi sa maong mga bersikulo, Elohim. Kay aduna na may kauban ang Dios. Busa mga higala, gibuhat sa Dios, Elohim, ang tao sa iyang kaugalingong dagway, sa dagway sa Dios. Gibuhat niya sila, lalaki o babae, iyang gibuhat sila. O sa Genesis 2:7, giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta o gihoypan niya sa mga buho sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi. Ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Busa mga higala, akong balikon pag-usab atong timan-an mga higala o mga kaigsuonan. Kay importante gayud kini. Kay kini ra ba doktrina kini nga iya sa Ginoo, nga sumala lamang kini sa Biblia. Mao kini dugang kamatuoran alang kanatong tanan. Kay aron kung magalawom ang doktrina nga atong i-Bible study, dinhi pa lang aduna na kamoy pundasyon. Inyo nang naila ang Dios. Na ang Dios nag-inusara lamang. Sa wala pa siya muhimo sa langit, yuta, o tanang butang, siya espiritu. O siya espiritu nga balaan. Busa ang tawag sa iya Holy Spirit, Espiritu Santo. Mao kana ang Dios sa iyang pag-inusara. O kining Dios nga Espiritu Santo, siya ang magbubuhat sa tanan. Busa tungod kay siya ang ginikanan sa tanan, ginatawag usab siya nga amahan sa tanan. Kay siya man ang magbubuhat, mga higala. O atong timan-an mga higala ug mga kaigsuonan, kinahanglan gayud nga ato kining balik-balikon, atong timan-an mga higala ug mga kaigsuonan, nga sa walang pabuhata sa Dios ang kalibutan, siya El, singular form. Nag-inusara pa lamang siya, wala pa siya kauban. Sa Dios nga gitawag sa pinulungang Hebrewanon nga El, singular of God, ug ang Dios nga nag-inusara siya Espiritu.
Juan 4:24. Og siya balaan, Josue Kapitulo 24, versikulo 19, og Leviticus 11:44. Busa siya mao ang Dios nga Espiritu Santo. Ug ang pangalan niya Jehovah or Yahweh. Sa tetragrammaton nga YHWH. Ug tungod kay siya man ang magbubuhat ug siya ginikanan sa tanang mga butang, busa ginatawag usab siya nga amahan sa tanan. O pinaagi sa iyang pulong, gahom, kaalam, kinaatman, o sa labutan, gihimo niya ang langit, yuta, o tanang mga butang. Nga matud pa ni Apostol San Pablo sa unang Korinto 1:24, ang gahom o kaalam sa Dios mao ang Kristo. Busa ang Dios nga magbubuhat usa lamang nga mao si Jehovah ug siya ang ginikanan o amahan sa tanan. Ug ang iyang Kristo mao ang iyang gahom o kaalam. Maayong buntag kaninyong tanan mga higala o hinaot unta nga anaa kamo sa maayong kahimsog sa lawas o kanunay hinaot unta nga kamo panalanginan sa Ginoo, inubanan sa iyang kaluoy o sa iyang kabubuton. Daghang salamat. God bless us all. Praise God. Hallelujah. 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 In Jesus Christ's name. Amen. Praise God.